Daghan ang nalingaw sa gihimong prank ni Micael Daes, Lian Valentin ug Rian Ramos ngadto siyang asawa nga si Megan Yang sa ilang set. Samtang natug si Megan sa set sa Royal Blood, gisuwayan kini og pukaw ni Micael, pinaagi sa paghalok apan wala mabantayi ni Megan nga mipuli si Lian Valentin. Napuno sa katawa ang tibuok set, human nakabantay na si Megan. Gipadayag ni Asia's Limitless star Julian San Jose nga daw na intimidate siya sa laing The Voice Generation coach nga si Coach Chito Miranda. Atol sa Fill in the Blanks challenge, giangko ni Julian nga ma-intimidate siya kang Coach Chito gumikan sa aura nga pagkaseryoso ug pagkahilumo ni ini. Apan di mapapildi siya aron makuha ang the best sa The Voice Generations. Ikaw sana ang nauna, sana'y sa'yo at di kanya ang... Kini ang kanta nga giawit ni Sparkles Cristel Paras nga Ikaw Sana ang nauna nga love theme song sa Voltes 5 Legacy. Daghan ang napalats vault in sa tingog ni Cristal ug mihangop ni ini. Gisuwat kini ni Mary Reyes o gihanay ang tuno sa kanta ni Rina Mercado. Samtang sa Voltes 5 Legacy, nagkita na pagbalik ang Armstrong Brothers ug ang ilang amahan nga si Ned. Nasayran usab ni Ned nga wala na si Mary Ann human sa panagsangka. Apan nagduda sila Big Bird ug Steve nga kung tinuod ba nga amahan ang ilang nakauban. Makatabang kaha ang presensya ni Ned aron mas magmalampuson ang Voltes 5 tali sa Beast Fighter. Kana nga atong tutukan karong gabi pagkahuman sa 24 oras.